Kami lang apa eh. Nami gani kaayo. Ay juga ka maluto ba? Ako busugan ako lang eh. Yan, mabusog na nga. Usa to ka nga tong kanon. Mao gani. Lami sa kain chorizo ko dapat chorizo lagom. Ang munggo so nakaon niya ano ning gabi eh. Nanti ko anak kay sakit ako arthritis nya. Lami sa kain buwan nato gud. Resod. Di ko anay likin na juga lang. Di man nagkuha ning sili nga di man hang napo unta na kabuo ko ajoy ha. Ay, siliha gud kay tamison na siya. Mao di ay. Hindi na siya tamison. Nagawa jud on diet aning kauna lab. Ya kay lihat. Di mo diet nya. Nay Uy, tabo. pangugas si plato ini guman mo kaon ha. Unsa ko ka? Unsa ikaw man ulahi diha. Ganun din ako awahi nga. Ikay panghugas, pambabae ng trabahoan, ako ipugaso nimo. Taba din na oy, napatay lang trabahoon dito panghugas na lang gud dinagod kagamay ra na mong hugason. Di lagi ko. Eh, napila ka na rin naghuman. Usa pa, pambabae lagi na ang panghugas niya, panglaki. Sus, Ginoo ko nimo saryo oy. Hugasin na diha ba kay ako na pa ko laing trabahoon. Ano na trabaho na? Kaon gani o. Ano may trabaho na nimo deng naghuman na maghugas ang imong trabahoon unsam ka? Ay, imbak na sa nimo din na kay ihuwat pa na nimo nako kay bawa ka na astingkon. Tanawa ko iring atang daan. Pagka na, human mo pagkaon, panghugas. Oh, pambabae na ang panghugas sa pambabae. Unsam taon Hugasin na lang na diha saryo oy. Glagot jud ko nimo saryo ay kay igor jud ka mulamoy diri sa tuwa. Di lagi ko kay siyempre trabaho sa babae, ang akong maraganan. Babae ra gyud trabaho ana. So ikaw mo trabaho ana. Ang laki pwede sa na manghugas saryo. Naaralan na nimong tapulan kay kadi ka manghugas. Di niya pang laki ang manghugas lagi lab. Tanawa ha. Kaya mo kung hindi pang laki. Na ang sabon sa plato, Joy. Oh, Joy. Babae ng Joy. Why laki nga Joy in town? Tay mo saryo ay mulusot pa jud ka saryo ay. Gana po nang isagol imong kugmos agta. What? Yan dapat sagli mo yung kugmos agta. Kung kaon na naman. Ano sa kaon na kay bawa kang parat kay nagkugmos agta. Yung ano na yung kugmos agta. Yan ako mo. Sabaw kini. Dili jud ka manghugas. Dili lagi. Bahala ka din na oy, panghipos din na. Sige, panghipos diri oy. Naman ako, panghugas na. Siguro na rin. Man ako. Lab. Usa na rin ha. Panghipos niya saryo oy. Kamay siya oy. Kaya panghipo lagi ari, mambabae ni. Kora ni lontod ha. Kana, taes. Grabe na kugmos agta ay. Daghan lagi siguro. Nya, di jud ka mo kuan. Di jud ka manghugas. Di lagi ko. Oh my God! Paglaba dito oh. Oh. Paglaba dito. Dili manghugas. Palag labon man taong ko nimo ani oy. Ngano di man ti ka palabhon? Nga ang panghugas baya pang babae makana kay Joy ang kuan sabon. Pambabae lagi ng panghugas. Oh, Joy ang sabon babae. Oo nya. Kini palaba pambabae gyapon ni naunsa na utaong ka trabahoon mis babae laba. Dili lagi pwede na lagi ang laki manglaba. Dili lagi pambabae ra gyapon ni. Yang sao man na nato nga ang ako ang napalit nga sabon Ariel man ang laki man na. Laba di oy. Laki. Laki din sa Ariel day. Taka lang ka babae man gyapon na. Na kani dito kay lar ko Ariel la. Kapuya niya ugasin ni Rioy. Kung laba ni Ariel sa mga mata. Ariel. Mutuo pa ko Mr. Clean. Imo ang palit pana pang lalaki Mr. Clean. Katong upaw. Hala ka manginaw ko.